Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Advance Merry Christmas na tong tanan. Akong kalipay nga kumingon Merry Christmas natong tanan. Ato yung batunan ang kalipay sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Mo man bitaw nga ako gahangyo nga ato gayon nga butangan og mga Christmas decors, Christmas nga parol, lantern, ang atong tagsa-tagsa ka panimalay ug kini adunay suga og atong sugan ini kagabi. Kay kini gud nga lantern o dunay suga simbolo mangud ni Hesus nga mao ang kahayag sa ato nga kinabuhi sa nagdag-om nato nga mga sa atong nasod. Muna nga gusto gyud ako isip inyo nga arsobispo, mingon gyud ako nga ato yung butangan og mga Christmas decors ang ato nga mga balay, ang ato nga mga establishmento. Ako bitaw no kanang ako yung gihangyo kining mga along the Bernard Highway atong butangan ang inyong bisag namos bangko, butangan nato og Christmas decor. Ngano ginadili ba di ay na kumanta mo grita ba og Merry Christmas kay ato yun din sa Pure Gold. Ang akong nakita din na yun sa Insular Life dunay mga Christmas decors. So uban pa dina sa kining Gloria Bazaar, sa Jollibee ug uban pa. Pero nindot yun labi na yun dinha sa kining City Hall, ninduton yun nato ang atong pagpasundayag aron atong ikapakita ang atong gugma sa atong Ginoo. Sa dili pa ko mopadayon ato daing pizza 12 mao dayto ang Christmas party sa mga Board of Trustees sa Archdiocesan Commission on Education. Pusa salamat kaayo, nalipay kayo kita sa atong Christmas party. Ug ingon man usab niadtong Sabado, December 13, ako diayng belated congratulations sa sacerdotal ordination anniversary ni Reverendo Padre Lani Sereno. O mao nga siya 20 na katuig sa iyang pagkapare. O ako pong kalipay sa mga nadungog nako nga mga pasalamat sa mga employees sa DXDD sa ilang Christmas party niadtong pre-Christmas party niadtong Sabado, December 13. Dito gihimo sa Osaka Beach, Osaka Resort o nalipay kayo ako kay dunay misa nga gihimo si Father Daryl Rosales. Nindot yung kayo na nga kinibang naabay mga papaskuhanon nga misa. Nindot yung kayo na nya. Ako po diay nga congratulations po sa ato nga kining mga employees sa Prime Star, employees sa kining Eternal Gardens, sa Memorial Gardens, o sa Prime Star, o sa Cathedral Bookstore. Akong pasalamat ni Father Sir Minard Pangilinan nga mihimo po sila silang pre-Christmas party dito sa Lupagan, niadtong sa Quality Beach Resort, niadtong Pizza 12. Busa daghan kayo ang naghimo og mga pre-Christmas party. Padayon kita kay ako malipay gyud labi na kun kita mo paambit ug unsay naa nato. Dili man ni kinanindot man kini mo paambit, dili kay magunahuna ta kun unsay atong madawat, kun dili magunahuna ta nga kita makahatag og kalipay sa atong isig katawo. Ug kining ang ato dieng ebanghelyo ning Pitsa 15, December 15, ato dieng kuhaon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mibalik sa templo ug samtang nagtudlo siya, ang kadagkuan sa mga pari ug mga punuan sa mga Hudiyo miduol kaniyag nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat nining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo niining katungura? Si Jesus mitubag kanila, mangutana ako kaninyo ug unsa lang kabutang, ug kun makatubag kamo, tug-anan ko usab kamo sa akong katungod sa pagbuhat nining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang tubag, nag-inganay sila, unsa may atong itubag? Kung mutubag kita gikan sa Dios, mingon siya kanato
nganong wala man lagi ka mutuo kang Juan nga magbubunyag. Apan kung moingon kita gikan sa tao, mahadlo kita sa buhaton unya sa katawhan, kay hugot silang nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa giingnan nila si Jesus, wala kami masayod, ug mingon siya kanila, dili ko sab kamo tug-anan sa akong katungod sa pagbuhat nining mga butanga. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, atong hinumduman ha, nga ania na kita sa Adbento o karong adlaw magsugod na ang simbang gabi. Mao nga kita kadtong gustong musimba sa simbang gabi dina sa Kuta Shrine adunay simbang gabi sa alas 5:30 o dina sa Cathedral adunay simbang gabi sa alas 6 o duna po'y ikaduha nga simbang gabi sa alas 8 o sa Misa de Gallo ang ato nga kining Cathedral adunay alas 3:30 sa kadlawon ug duna po'y alas 5 ug dina pod sa kining dina sa Kuta Shrine alas 3:30 mohimo sila sa ila nga pag-ampo alang sa mahal nga Birhen Maria unya inig alas 4:30 buhaton nila ang Misa de Gallo. Ubalik kita sa atong pagbasa karon. Nindot kaayo ang atong pagbasa kay gapahinumdum una sa tanan nga si Jesus mibalik sa templo. Nindot kay na no? Ikaw, nagbalik-balik ba ikaw sa balay sa Ginoo? Nindot kaayo ning gipakita ni Jesus. Mibalik siya sa templo ug didto nagtudlo siya. Dini gipakita ni Jesus nga siya mao gyud ang great teacher of all times. Ang tanan nga mga magtutudlo miambit lamang sa dignidad ug sa kalantip sa pagtudlo sa tong Ginoo. Si Jesus mao ang labing taas nga magtutudlo. Ug unya mingon sa diha nga siya miadto sa templo sama nga ako mudasig usab sa mga tao nga muadto sa simbahan. Unya si Jesus nagtudlo hinaot nga kita mamati usab sa wali sa usa ka pari tungod kay pinaagi usab ni ana kita gitudluan og sama ni Kristo ang ato nga mga pari gatudlo usab bahin sa pulong sa Dios. Unya sa didto na siya sa templo nga gatudlo ang mga kadagkuan sa mga pari og mga punuan sa Hudiyo miduol kaniya nangutana unsa may imong katungod sa pagbuhat nining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo nining katungura mura pag gipakita dinhi nga ang mga kaparian ang kadagkuan sa mga pari o ang punuan sa mga Hudiyo wala makaila kinsa si Jesus. Mas nindot pa noon ang unang pagbasa karon kay gahisgot man ang unang pagbasa gikuha sa libro sa Numeros o gahisgot kini bahin kang Balaam. Kini si Balaam, kini si propeta Balaam, usan ni siya ka kining pagan prophet. Mao kini si Balaam usa ka pagan prophet pero nakaila siya nga adunay may musubang nga bituon gikan sa Israel ug mutungha gikan sa Israel ang usa ka sitro mudugmo kini sa agtang sa Moab ug mubuntog sa tanang anak ni Seth. Usa may buti pasabot nga adunay bituon, adunay mataw. Ang bituon atong tinumduman ha, maman bitaw nga ako niingon nga kinahanglan yun nga doon na ba'y parol o kinahanglan nga ang parol murag bituon kay mao man kini mutudlo sama nga ang tulo ka hari, ang tulo ka mago gitudluan pinaagi sa bituon nga mataw ang bata didto sa Bethlehem. Dinhi gipanagna na sa usa ka propeta nga usa ka pagano. Mas ang pagano pa mas nakaila kinsa si Jesus kaysa mga dagkadaguan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Kay dili man sila moila kinsa si Kristo. Wa man sila moila nga si Jesus mao
ang the greatest teacher of all times nga si Jesus mao ang propeta sa tanang mga propeta, nga si Jesus mao ang anak sa Dios, nga si Jesus mao ang the image of the invisible God. Mao man sila motuo ana. Maayo pa si Balaam kay mitagna nga adunay bituon nga musubang ngadto sa Israel ug mutungha gikan sa Israel ang usa ka sitro, usa ka hari, kay ang sitro timaan man kini nga gidala sa usa ka hari. Ug kita moingon nga si Jesus mo ang hari sa mga hari, pero wala makaila ang mga kadaguan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo. Busa si Jesus mihimo usab sa pangutana. Nangutana man sila kung diin gikan ang gahom ni Jesus. Ang ato pong Ginoo nangutana, diin magikan ang gahom ni Juan Magbubunyag. Nalibog sila, nakuyawan ang mga pari, kadaguan sa mga pari sa ang mga punuan sa mga Hudiyo. Nakuyawan sila, miingon sila, kung kita moingon nga gikan sa Dios, si Jesus moingon nganong wala man lagi mo mutuo ni Juan nga Magbubunyag. Apan kung moingon kita nga ang gahom ni Juan Magbubunyag gikan sa tao, mahadlo kita sa buhaton unya sa katawhan, kay hugot silang nagatuo nga si Juan usa ka propeta. Sa laktod nga pagkasulti, mingon sila, wala kami masayod. Ug ang atong Ginoo si Jesus mingon pod nga di po kumutugan kung asa gikan ang akong authority. Igsuon, hinaut-unta nga ato kining masabtan nga maayo pa ang usa ka propeta nga pagano nga si Balaam nga gihisgutan sa unang pagbasa karong adlaw nga gikuha sa libro sa Numeros kapitulo 24 bersikulo 7 hangtod sa 17, og dinhi gihisgutan sa bersikulo 17 sa kapitulo 24 nga ningon si Balaam nga dunay musubang nga bituon gikan sa Israel ug mutungha gikan sa Israel ang usa ka sitro nga gipasabot nga mataw ang usa ka bata nga mao ang hari sa tanang hari nga makita dinha sa Israel. Ug kini gasulti kini bahin sa atong Ginoo. Nindot kayo no kung kita makailag yun kinsa ang atong Ginoo. Ikaw nga namati nako karon, ikaw nga nagtan-aw nako karon, imo bang nailhan ang Ginoo? Ug kung imong nailhan ang Ginoo, kinahanglan usab nga siya atong ihulagway sa atong mga buhat, nga ang atong mga buhat magmantala kinsa ang Ginoo. Igsoon, hinaut-unta nga imong mahinumduman nga niining bispiras sa Misa Aguinaldo, Misa de Gallo, imong mahinumduman nga bisan ang wala mo ila sa Ginoo, ang usa ka propeta nga pagano, apan siya gihatagan sa grasya ug siya nakaila nga adunay bituon nga mutudlo asa mataw ang hari sa tanang mga hari. Gisimboluhan kini sa usa ka bituon diin mutungha ngadto sa Israel ang mataw nga gadala og sitro. Kuyawa no? Hinaut-unta nga ikaw pod mutuog mo ila nga si Jesus mao ang hari sa tanang mga hari. Siya ang atong matuod nga Dios ug matuod nga tao nga gadala kanato sa kinabuhing dayon. Hinaot nga ato siyang imantala sa atong kinabuhi, labi na kay siya ato mang pakatawhon pag-usab dinha sa ato nga kinabuhi. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an mula ng tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako din pasalamat ni Dikdik dinha sa Malaubang ang Third Order sa Carmelite
mga Carmelite sisters, third order sa Carmelite. O sila gapiesta kagahapon, ako ang mi celebrate main presider o si Bishop Timoner, ang obispo sa Pagadian, mao ang mihimo sa wali si Bishop Ronald Anthony Timoner, ang obispo sa Pagadian. O busa, salamat kaayo sa inyong pagtambong. Salamat usab ni sa tanan nga mga madre, labi na ni Mother Angeli, o hinaot unta nga ang nakatambong labi na gayud kay doon naman tay kining paghilog sa mga masakiton o kadaghanan ang nagpahilog ang tanan manung katawhan. Salamat na lang kay kita masakiton man gayon. Ug karong pong adlaw ako di ay ipahibalo nga karong alas 10 sa buntag mag-blessing ako sa Balamban Limpo sa kani bitawng naa sa cathedral, kilid sa cathedral, luyo sa Mang Inasal. Kung gusto, kung puno na kayo ang Mang Inasal o kung gusto ka mong tilaw sa Balamban Limpo, pwede pod mo nga moadto sa Balamban Limpo. Ug akong blessingan, akong panalanginan ang maong nga kananan o kinahanglan nga kita musulay pod kay nindot yun nga kita makatagamtam sa kaanindot sa Balamban Limpo nga kining usapod kini kakananan o ginaot nga kita makabisita ni ana. O ang ako ding ipahibalo ang mga adlaw din ako mohimo sa Misa de Gallo. Karong ugma sa alas 4 sa kadlawon mohimo ako sa Misa de Gallo ngadto sa Tanggob. Sa pitsa 17 mohimo ako sa Misa de Gallo sa Clarin. Ang sa Tanggob, ang kura paroko mo si Father Darrell Rosales, ug ang iyang kaabag mo si Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan. Sa Clarin, sa pitsa 17, alas 4:30 sa kadlawon, ang atong kura paroko din sa Clarin, mao si Reverendo Padre Nestor Duhilag. Og sa pitsa 18, adto ako sa Oroqueta, alas 4 sa kadlawon, o ang kura paroko mo si Monsignor Boy Naron Jr. o gayang kaabag mo si Father Danny Rodinas. O sa pitsa 19, anha ako mumisa sa Banyadero sa alas 4:30 sa kadlawon. O gunya, muadto ako sa Simasay kay nagsaulog man sila sa piyesta. Busa sa alas 10 sa buntag, sa pitsa 19, kadlawon na ako Misa de Gallo sa Banyadero. O sa alas 10 sa buntag, mudagan ako dito sa Simasay. Sa pitsa 20, Sabado, ako muhimo sa Misa de Gallo dito sa Calamba. O ang kura paroko mo si Father Fernando Diding Aguilar Jr. o ang iyang kaabag mo si Father Saki Montefalcon. Sa Misa de Gallo sa Sinakaban, sa mga alas 4 sa kadlawon, ana ako sa pitsa 21, Domingo, ana ako sa Sinakaban. Ang kura paroko mo si Father Juniper Ondo Roma. O sa pitsa 22, ana ako sa Plaridel, mumisa, o ang kura paroko mao si Reverendo Padre Gestone Gonzaga. Sa pitsa 23, sa ang Misa de Gallo, muanda ako sa Jimenez. Ang kura paroko mao si Father Rolly Lagada, uban sa iyang kauban nga si Father Romel Rodinas. O gini kahapon, muadto ako sa Tanggob, akong kaslon ang anak ni Dodong nga dina sa Tanggob. O sa pitsa 24, sa alas 4 sa kadlawon, ana ako mumisa sa Tudela ni Father, ang kura paroko mao si Father Dodong Palma. O sa kagabhion, alas 7 sa gabi, ana ako mumisa sa cathedral agi og pagtagbo sa pagkatao sa atong Ginoo. Og sa Pasko sa alas 3:45 mumisa ako diha sa Kuta. Busa mao kini nga akong schedule. Salamat sa inyong pagpamati o ginaot inyong mahinumduman ang ako nga schedule. Una, adto ako sa Tanggob,
ikaduha ana ako sa Clarin, o sa ikatulo ana ako sa Pitsa 18 sa Oroquita, sa Pitsa 19 sa Bañadero, sa Pitsa 20 sa Calamba, sa Pitsa 21 sa Sinacaban, sa Pitsa 22 sa Plaridel, sa Pitsa 23 sa Jimenez, sa Pitsa 24 sa Tudela sa Kadlawon, ug sa Kagabhion agi og pagsugat sa Vigil Mass sa pagkatao sa tong Ginoo ana ako sa Cathedral. Ang pangaliha sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ato nga andamon ang pagkatao sa tong Ginoo dinha sa tong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Atong isalikway ang kalagot, ang kapungot kay pinaagi niini atong pakatawhon nga puno sa gugma, puno sa panaghiusa, puno sa pagpasaylo, atong pakatawhon ang atong Ginoo dinhi sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Atong ipahari ang batang Hesus dinha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Mao nga akong hangyoon ang mga ginikanan. Adto kamo sa Belen, inig attender ninyo sa Misa de Gallo. Ayaw good news si Piata. Amahan, anak ug mga anak, amahan, asawa ug anak, moadto gayud sa Belen ug mamalandong sa mga birtudes sa Sagrada Pamilya, labi na gayud ang virtue of love, virtue of forgiveness, virtue of understanding, virtue of patience. Ato yun kanang maaninaw makita dinha sa Belen. Busahang yun ko kamo nga namati nako karon. Dili na to si Piaton ang pag-attender, ang pag-apil sa Santos nga Misa, sa Misa de Gallo, ug ako sayod nga ang Dios nga nakakita magapanalangin gayud kaninyo. Ang inyong mga intensyon panalanginan gayud, labi na kung dili kita makasipyat, dili kita maka-absent sa atong pagsaulog, pag-attender sa Misa de Gallo. Giampo ko kamo, ug mao kini ang ako nga ikahatag isip, ako nga aginaldo, ako nga Christmas gift kaninyo. Akong isaan sa mga kaparian ug mga madre, ug kaninyo nga namati, nga ako kanunay gaampo kaninyo. Ako ta kamo ngay ihalad ngadto sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Ako ta kamong gihalad ngadto sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Dios nga maoy atong dalangpanan. Padayon kita sa atong pagkamatuohon, padayon kita nga magmatinabangon ug atong huptan ang pagtuo. Kita magmaampuon kay ang pagampo mao may kusog nga modala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Pray always and God will bless you always. Merry Christmas natong tanan. Happy New Year advance 2026. Salamat.